Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulabog mudulot ngadto sa gitaguan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug tugkan, sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Aniyan sa kita. Ingat nga daw pagtuon sa pulong sa Diyos. Okay. Niya pa kita dupot sa atong pagtuon nining pagtulunan nga giuluhan sa in English, Great Power Experiment. O sa atong pagpadayon, it's presumed nga ikaw nga magtutuo, andam ka na sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Apan kuna tay mga sala na gihambin diya sa atong kalag, gikinahanglan na ato ka ng hinganlan, ato ka ng admitihan, ato ka ng isugit ngadto sa tuwangan sa Diyos kamahan aron kini dili mahimong babag. It cannot become a barrier in our study of the Word of God. So you will be filled by God the Holy Spirit once again and be back into fellowship with God. Kung ikaw nga dili pa magtutuo, dapit ka, giagda ka sa pagtuo sa pulong sa Dios diya sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay. Sa atong pagpadayon ini atong pagtuon, the Great Power Experiment. Kining maunggahong mga atong gisigihan pagtuon. The power that God provided us was made available to us sa diha nga si Ginoong Jesucristo bilingkod dito sa tuong kamot sa Dios nga mahal. Atol sa iyang hypostatic union, o ikaw nakasabot na kung sa ibot pasabot na yung hypostatic union, ang iyang duha ka kinaiyang Dios nun o kinaiyang tawanon. He was 100% man, just as he was 100% God. Mao na hypostatic union. Now, atol ni iyang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, siya mismo migamit nining maong gahom. Now, it is the Holy Spirit nga maoy maghatag kanato nining maong gahom. Kining maong gahom gihatag sa Dios nga Amahan. So, kung malikon, this power is given by God our Father, but it is the Holy Spirit who empowers us. Now, dias Colosas 1:16 ug 17, kini nakanayon sa in English, for by Him all things were created, including magnetism, including gravity, etc. Who created all this? Kinsa man? Si Ginoong Jesucristo. Siya mismo, si Ginoong Jesucristo, maoy nagadumala sa kasaysayan. He controls history. He continues to hold the universe. O ang tanan nga naanini, everything in it. Si Ginoong Jesucristo is before all things. Diha na siyang daan eternally. It is His deity, ang iyang pagka-Diyos, who exists eternally. Si Ginoong Jesucristo mo ay nagagunit sa iyang pagka-omnipotente, pagkalabang magagahom. Ang pagkalabang magagahom sa Diyos kawahan is available nganhi kanatong mga magtutuo related
to our portfolio of invisible assets. Siya mo ay nag-supply sa tanan natong mga panginahanglan throughout our entire life. All our needs na diha sa sulod sa portfolio of invisible assets. Siya ang Diyos nga amahan, ang iyang pagkaomnipotente, nga mo ay nagasangkap sa tanan natong mga panginahanglan sa kinabuhi. Inumdumi kadtong escrow blessings. Kaya inumdum ka pa. Ang Diyos has already set all of these dito pa sa milabay nga eternidad. O andam lang kini to be given to us by the time, by the time we fulfill all the requirements sa protocol sa Dios. Sa diya nga kita makakabot na sa spiritual adulthood, pagkahingkod, and become qualified na natay katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Ang Diyos muhatag kanato niini. Thus, He is glorified, inigatang niya kanato niini. Maximum glorification. All of those spiritual assets we took up cannot be revoked anymore. Dili na mabakwi. Why? Tungod ka, it's all ours to have. Atuwa naman kining tanan. Again, there are three categories of the portfolio of invisible assets. Number one is primary, computer assets and escrow assets kini. Ikaduha, secondary, apili ang volitional, production, undeserved suffering. O ang ikatulo, third assets, personnel assets, mga espirituhanong mga gasa. O ning bahina, ayaw gyapon kalimot nitong tulo ka R, reception, retention, recall. Okay? Kung nga ito rin ibalik-balik, aron di lagi na hindi mo makalimtan, isingit na ito kining tulo ka R, reception, retention, recall. Ikaw na sayo na kung sa'yo buta sa buti na. Reception, ang imong pagtuon sa pulong sa pagdawat sa kamatuuran. Niya, retention, ang imong pagpundo. Okay? Imong ipundo ba? I-retain nimo. O gaya katulo, ang imong paghinumdum. Pwede magkahinumdum sa mga butang, wani mo hibali. Gusto? So, reception mo na pagkahibaw nimo sa kamaturan. And then, ikahibaw niya na ipundo nimo. Naghuwat na retain them. And then, sa diha nga mo tubang kag bisa kung isang suliran baron sa kinabuhi, nanay imong mahulbot nga mahinumduman. Kasabot ka? Okay, so, ang Diyos nga amahan sa iyang pagkaomnipotente, mao kini ang nakapabuhi pa na to. You see? It is God the Father's omnipotence that makes us alive. Karon nagaginawa pa ta tungod sa iyang pagka-omnipotente. It is God the Son's omnipotence nga mo'y buhat ka na to, naga-maintain ka na to, o nagapalahutay sa atong kinabuhi. Iyatang gigunitan. Colossus 1:16-17 nagkataon, everything comes from the Lord Jesus Christ. And He is the one who perpetuates and controls it. Mahinungdan, na naay mga tao nga, mga tarantar ba? That's why people panic, frightened, tungod sa fear of the unknown. Nga namang naman sila fear of the unknown. Huwag man sila lamang. Huwag man sila kailaw, huwag man sila nga nung huwag kailaw, huwag may pagtuon. You see? Huwag sila may bawa. So, ay unknown niya, nagpabilin. So, sige sila.
kanang nagabaton isa kadlok si katalantar. Now, ang fear of the unknown, by the way, is the cause of man's fear in life. Mao ra ba yun? Mao ni hinungdan nga anay pagkatalawan, pagkahandukan, pagkatarantar sa tao, ang bahin na kinabuhi. That's why knowledge is very, very important. Knowledge of truth. Nakadungog ka? Nakasabot ka? Knowledge. Knowledge. Kaalam. Of course, knowledge is kahibalo. Kapag nagkaalam mo na wisdom. Sumbot pa sabot, ang atong yata, kagipasiya ka ng imong pagkahibaho. You see? Kahibaho sa kamatuoran. Kini nga itong gitunan, adlaw-adlaw, kamatuoran niyoy. See? Kay kinira ang antidote to get rid of that fear of the unknown. See? Ang pagka-omnipotente ni Ginoong Jesucristo, ang pagka-Diyos nga na, mo'y nagagarantiya sa kanang function sa so-called scientific laws, which are really the demonstration sa pagka-omnipotente and faithfulness sa atong Ginoong Jesucristo. Nga man ang adlaw, nga mo kanang mo sidlak man, why does the sun rise and set? Nga naman. It's because of the Lord Jesus Christ, omnipotence. Kita di mo? God, the Holy Spirit's omnipotence is the one who empowers us, kitang mga magtotoo, to live the spiritual life inside the protocol plan of God. Protocol. Tandog na sa protocol. Kung sa ito'y pasabot sa protocol, it is the right thing done in the right way. And the spiritual power is part of the invisible assets. Inumduman yun na to nga. It is God, the Holy Spirit, who takes a believer, mo'y kanang mudahan nato, nga magtotoo, ngadto sa operational divine sphere. And sa atong pagkadugtong, pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo. And ang atong pagsinati na ni ining gahom sa Dios. Remember, every person who believes in the Lord Jesus Christ is forgiven of his sins. He is considered sinless. Now, ato ning hatagag impasiya. Yan yung higayon. Nga mohimo kas labing manungdanong desisyon sa imong kinabuhi sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas, pasayloon ang imong mga sala. Ug you are considered sinless. Ni mo mutuo ka ba niya na uli? It's between you and God. John 7:37 to 39 yung sa gisulti. Si Ginoong Jesucristo mituwaw sa Panginoon. He cried out, "If anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water." Now, inumdumi, bear in mind, nga ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, kita giangko na nga mga anak sa Diyos. We are now considered children of God. And we have tremendous and awesome invisible assets na naglakip na niini sa gahom sa Diyos. Pinagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Ang Diyos nagamando kanatong mga magtotoo nga kita patubuon spiritually. 2 Peter 3:18. Kung nyo basahon, sabton ni kaning Acts 1:5, Galatians 3:26 to 28, and Ephesians 4:5. So, kung malikon, kung si Ginoong Jesucristo nagkanayon ini,
let him who is thirsty come to me. That means, siya nagadapit ni bisan kinsa nga giuhaw aron siya makasinati sa kaluwasan. Mao na ang tuyo. Sabi nimo, ang kaluwasan maangkon lamang pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone, wala mausab. Okay? Dili na ka na mausab. Mo ka ng kaluwasan. Naara ko na ni mo buto kaya na o dili. You see? It's a matter of choice. Diya sa kanang Juan, John, unsa ba katutong ang tunggi isgutan. John 7, Kapitulo 7, versikulo 37 at 39, si Ginoong Jesucristo na kanayon, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Mo ka na ang gahom sa Espiritu Santo nga mahitabo lamang diya sa sulod sa operational divine dynasphere. Inom naman mag-isgot ang dynasphere, it's a mental attitude niya sa atong pangunahon. Kaya ang Kristohanong paagis pagkinabuhi is a mental attitude life. Now, diya sa Efeso 3:16, kini naghihisgot bahin sa inner man. Okay? Inner man, sa imong pagkaikaw, spiritual nga bahin or inner being. Now, when it talks about inner man, it depicts spiritual processes, spiritual life. Ano yung prinsipyo? Kitang mga magtutuo, makasinati lamang sa gahom sa Diyos, spiritual things, diha sa sulod sa operational divine atmosphere, and in nowhere else. What? Di ginani mo kita sa bisag asang lapit. It's only right there inside the operational divine atmosphere. So therefore, ang usa ka magtutuoy nga nasa gawas, who is outside the operational divine atmosphere, will never experience God's power. Really. And besides, everything that is outside of the operational divine atmosphere is cosmic. Cosmic. Na kining cosmic, adjective naman Gikan mo ni sa cosmos diabolikos. Kini itong ipuyan ng kalibutan. Karon, gidumala malagi ni Satanas, ang arch enemy of God. O nang gitawag na ito cosmic, kay cosmos diabolikos. You see? So kung nang usa ka magtutuo, wa sa sulod sa operational divine dynasphere, tuwa siya sa cosmic dynasphere. You see? Ug dili siya makasinati sa gahom sa Diyos dito. Ito man siya gawas. Kasabot ka. Now, kung naa ka sa sulod sa operational divine atmosphere, ang imong kinabuhi akan ng may kahulugan. Your life as a believer is meaningful. But kung tuwa ka sa gawas, tuwa ka sa cosmic, meaningless. Wagi kahulugan. You see? The area of power, which is the feeling of the Holy Spirit, is tantamount to the residence, imong pupuyo dito, function, ang imong kalihukan dito, and momentum, ang imong pagboylo, may spirituanon, sulod, diyan sa operational divine atmosphere. Nung nagsunod ka ba niini? It's very important sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Now, we should study God's Word. Mando, man sa Diyos. Segundo Pedro 3:18. Mapatubuon ang atong kalag. See, we should study God's Word, precept upon precept, line upon line. This is a study.
a study to learn God's power and acquire it in our life as believers. You see? Inumdumi ka itong tulog ka, matang sa pagbalaan mo, sanctification. You remember the 3 kinds of sanctification? Number 1, positional. Yan itong higayon, ng imong ituuhan si Kristo, ng imong manluluwan. Multi-positional sanctification. You are in a position nga you are sanctified. Nabalaan ka. Ikaduha, experiential. Ang imo ng kasinatian, human ka, maluwas. O ikatulo, ultimate. You see? Nakuha ni mo? 3 kinds of sanctification: positional, experiential, and ultimate. Kitang mga magtotoo, dili na ta mga lungsurano ni kalibutan na. We are no longer citizens of this world. Inay, kita mga citizens of heaven. Philippians 3:20. Tanawa na diya sa versikulo. We are citizens of heaven. We are already elected. We have been elected yan itong higayon sa atong pagkaluwas. Ang imong posisyon, imong kahimtang, iyon nga magtotoo, gi ka ng pahiluna na. It's fixed. Di gawas nga fixed. Secure na. Predestination. Ang sabot pasabot. This is your union with Christ forever. Ang imong pagkahiusa na kang Ginoong Kristo hangtod. Ang imong paghiusa pagkadugtong niya, hangtod na. Di na matangtang. See? No power, no king, no principality can pluck you out from the hand of God. Mulibot pa sa mo. Ang pagka-omnipotente sa Diyos ng Espiritu Santo, kini available to us now. Karon, si Ginoong Kristo, mibilin sa gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato. Maura gihapon nga gahom nga gipahimuslan ni Ginoong Kristo samtang din ni siya sa una niyang pagani ang kalibutan na sa iyang hypostatic union. Ug mao to'y nakapahimong mananaog kaniya. That made him a winner. Nangungutan ako nimo, ingon nga magtotoo. Gusto ka bang mahimong winner? Kinsa may dili gusto gon, normal ka. Mao na atong tumong. That's our goal. To become winners in life. O get this. Ang tao, produktor gyud sa iyang desisyon. Gusto? That's a very basic principle. Tinuon na. Kay kanina, kanang nasuod mangunin sa ubos kini sa volitional responsibility. The law of volitional responsibility. We can either decide to become winners in life or losers in life. Kay kapilian. Lisod, di ka mupili. See? Inundumi. For every decision we make in life, kita ragyod ang malubag. We are the only ones accountable, responsible, and answerable for that decision. Now, excuse me. Ang kadaugan o kapakyasan sa espirituanong kinabuhi sa magtotoo, nag-aagad lamang sa iyang kabubuton. Does he persistently, consistently, regularly study God's Word? Or just ignore it? Ano yung mong kapilian? He is just a product of his decision. Nagibagit na po na ako na. Inumdumi, ang matag magtotoo should so live according to God's will, purpose, and plan. How? Again, by growing spiritually. 2 Peter 3:18. Allah, balik-balikon gina na ito.
hangtod nga that becomes a second nature na gyud nimo. Tuon, tubo. You see? Tuon, katon, tuohi, gamita ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw kalimo. Mao ni ang slogan ning atong ministry sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Wa na mausab. You see? Na kung imong sundo na, kung makasunod ka, na, hindi ka magmahay. You become a winner. And life becomes meaningful, purposeful. Mo na, mo ni kabubuton sa Dios. See? Divine omnipotence of the Godhead is available to all believers. Available. God the Father, for His grace provisions. Appeal na niya ang portfolio of invisible assets. God the Son, for perpetuating our life. Iyang gipalahutay ng atong kinabuhi, lungtad bahang to ni gayon nagpaminaw ta ni ining iyang mga pulong. Pinagi sa logistical grace, support. Logistical. Hindi may buot pa sa wag. Tanan. Imong bana, imong asawa, imong pamilya, imong trabaho, imong negosyo, imong sakyanan, imong mga bank accounts. Mao na gitawag na to og logistical grace support. Unsa may tuyo? Usar ra bay tuyo? Aron na ikaw magatubo diha sa pulong sa Dios. Pinagis pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Sabot? Mao na. Unya anto sa Dios nga Espiritu Santo. Siya enables us to reside. Siya ang kanang instrumento nga kita makapuyo diha sa operational divine dynasty. Without Him, dili ta makabuhat sa tinawahanon nga pagi dili. All church age believers have equal privilege and equal opportunity. Yes. Way pigbihig, way pinalabi. Equal yun. Kanang angay-angay. No ba ni Binisaya? Believers have no more excuse. Wag yun. Wa nagyoy ikabaliban ang mga magtutuo not to be winners in life. Kita ni mo? Natingali, ngayon kagabihan po ng inyo, dogmatic na po kayo. Maura ba? Maura ba yun? We have to be dogmatic. Kay, it's either black and white. You see? Naranin mo, take it or leave it. Kaya mo kini nga itong gida, kamatuoran sa pulong sa Diyos. So, kumalikon, nga ang gahom sa Diyos is available to every believer in this age. Unsay tawag nining age? Nato, age of the church. Age of grace. You see? Now, great power experiment, nagalaki po sab niini ang tinubdan sa gahom sa Diyos. Ang Diyos Espiritu Santo niya nagapuyo sa atong lawas. You see? God the Holy Spirit indwells every believer's body. His body, lawas sa magtutuo, templo sa Espiritu Santo. Upon, let us remember that the feeling of the Holy Spirit is one thing. Paminaw, ang umalikon. The feeling of the Holy Spirit is one thing. Indwelling of the Holy Spirit is another thing. Okay? Ayaw na nagkalimti, ayaw na kalibog niya na. In feeling, pagpuno. Indwelling, pagpuyo. Ato ning ipadayon lugma. So ayaw sipyat sa pagpakiguban ng atong Bible study ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Salamat sa inyong pagpakiguban na lamdagan kamo.
sa Espiritu Santo. See you then tomorrow.